Unsay inyong gihimo sa maong nga babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Og sigol sa balaog ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw. Ba't yun pinaagis pagbato? Mao ba? Kumo siya sa yuta. Gusto na siya gisuwa. Gusto mo na yung gisuwa. Parang siya pabalik. Parang siya pabalik. Kinsa ninyo ang walay sala, ang unang mubato ni ining maong nga babae? Sige. Kadtong walay sala, ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nag-auwaw sila. Ug adap-adap ka nabiyak. Nibalik siya sa pagtikubo. Ug may kisuwat sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. Mibarog siya pag-usap. Iya kong gitutukan. Kaagop sa iyang naw. Wala ka ba nila siluti? Wa ko nila siluti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao, dili pod ako musilot kanimo. Lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Juan Kapitulo 19, versikulo 30. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya o namatay. Luwas sana ang akong kalat, ayaw isalikuay. Agig pagbalaan, nining adlaw sa Semana Santa. Ania kining sugilanon. Ginoo, imo akong giluwas. Ani pa man in town ka, Lola. Ansay, Lola? Tarong ako, ha? Wow, ha? Magpasalamat gani ka kay napakita pa kong pagtahod nimo. Gitawag ti kag Lola. Nirespeto pa ko nimo. Uwa ka mo respeto. Nang-insulto ka. Girls! Girls, nakadungog mo adto? Hala, na-insulto si Manang. Oh, tanawa, di ba? Giubo-ubo naman gani ka. Pauli, uy. Makatakod pa ka din, eh. Di malason, biyak minimo. Nagpalayo ra ko. Pero di duol ka gyud. Naghilabot ka. Ay, concern lang ko nimo. Luoy kay katanahon, uy. Nay, naning kay ka nga mo bata tanahon. Pero, di na gid madya. Pila naman naka-anxious ang kabaga sa imong make-up, uy. Pero dili na gid matago nga nagbetay na ng aping nimo, no? Og, ayaw ang imong boobs. Hoy, pahangin ni una na dito sa vulcanizing, oh. Basin madapa na. Ayaw lagi pagbuot kay pariho ratang nanginabuhi. Wa ko magbuot ninyo. Ayaw sa ko ninyo buti. Ayaw nimo, ay! Ayaw. Sabangan mo diha, ha? What's the problem? Ay, kini ba siya, Tita Chuling? Ayaw na gani siya paanihi adinhi. Kurang naman ni siya, oy. Makaguba ka na siya sa among image, no? Kay nasagol naman na siya. Wa lagi ko musagol ninyo. Ni ara ko diri. Nagpalayo ra ko ninyo. Nosy girl. Sa tingin mo na Stella? Doon lang siya ikaw galing yung market. Mind your own business na lang, God. Ni ana siya.
Hello! Si? Doon na si Suki. Hala, uy. Doon na pagkari mo punit niya? Ang mga wangtig ko nga dili maka-afford ninyo. Makontento na sila pares ni Stella. May asi pa man na siya, girl. Gamay na lang noon. Ay, paita. Nakadlaw ng tsukog uli. Duharag yun ang akong customer. Gibarat pa jud ko. Tag 400 digid taon kada usa. Ay. Pila na lang ko tayo bili ining 800 rong panahon na. Palitan pa nig haplas kaya nakit ang akong kalawasan. Animal to Rivera to. Hiligyapong exhibition bisan tiguang na. Peh, nanibaho para mampanos. Kadlawon pa man unta. Ngano na ang may mga tao? Asa man na sila? Maayong buntag, Stella. Ay, oy, ikaw man day na Nilda. Asa day mo? Kadlawon pa man. Sa simbahan, Uy, sayo hagod. Alas 3 pa man. mag-aurora man mi. Unang Sabado man sa buwan. Devotion man na para sa mahal nga birhen. Human sa aurora sa alas 4, doon ay misa inig alas 5. Apel na mo, sister. Wa pa ko ito lagi. Gikan pa ko sa trabaho. Kamo na lang. Iapil lang unya ko niyog ampo. Wa pa magyud ko duka. Naunsa man ko. Unang Sabado man ron sa buwan. Devotion man na para sa mahal nga birhen. Apel na mo, sister. Unsa ka kun moapil gyud ko nila sa? Pastilan, kada kong balitas kalibutan. Kano sa pa man itong katapusan akong sud ug simbahan? Dili naman ko mahinumdum. Wa sa tingali sila makabantay na ako. Kay ni aramang ko's pinakalikod. Naunsa man ko. Nisimbar man unta ko pero ganong ganong kahilakon magkayo ko. Naunsa man day ko. Kay matod pabitaw sa Ginoo. Dool kamo kanako, kamo nga gikapuyan. Kay gaan ang yugo, kay isangon ko kanino. Sa tinuod lang bitaw Ginoo. Gikapoy na ba ako? Gikapoy na kaayo ko. Gusto na kong pauwi. Gusto na kong pauwi. Uy, manlaba ko nung ko pero wa man day ko'y sapon. Magawas lang ko ini para mo palit. Eh, kung di sa kumupalit, di ko kalaba.
Wa sa ko'y sulubon og mainis gabi eh. Mupalit na lang yung kong sabon sa tindahan sa eskina. Ay, ako na sa'y tanahon sa mga tao ini. Bahala sila oy. Wa sila magpakaon ako. Bahala mong inyo kung himuong sumsuman diha. Wa ko'y paki. Stella, kadali! Nilda? Pwede ko mukuyog sa inyo? Naaunta ko'y tuyo. Dito lang ta magsulti sa inyo. Ubay-ubay mi nga nakakita nimo sa simbahan. Pero walang ka na mo disturbuha. Ala, mao ba? Wa magkukudo ka ato. Maong niato na lang ko. Nahibaw ka ba nga? Nalipay ka ayaw ming nakakita nimo nga mitambong kasmisa? Ha? Ayaw laglain na pagsabot ha? Uwa oy. Nga nagulainon man. Maura ka na imong tuyo? Naapay lain. Unsa man? Nanginahanglan og dugang nga kolektora ang simbahan. Basi ganahan ka. Doon na may alawan. Ang inadlaw nga misa mao'y kuwang og kolektora. Kadaghanan manggod sa Domingo na lang makaserve. Pero sa matag adlaw nga misa, wa gid taon. Usahay ang mga sakristan na lang og mga lay minister ang mangulikta. Mao nga kun ganahan ka, ipasulti ka. Dili ka gid angay maguol kay dili gid daw ang mga pari sa atong simbahan. Siguraduhon gid nila nga dili madihado ang mga nagserbisyo bisan allowance lang. Pero dawaton ka ko? Uy, nganong dili man? Nahibaw ka baya kung unsa ko, Nilda. Hugaw in taon ko, Nilda, uy. Makasasa in taon ko. Dili in taon ko qualified. Stella, kana imong gisulti karon. Kana imong pag-angkon nga makasasa ka. Maunay number 1 nga qualification nimo. Ha? Unyang hapon, kuyog ta ha. Ipailaila ti ka ni Padre. Ha? Pero... Ayaw ko pagpero-pero, good. Wa baya mo anhi ang Ginoo para sa mga waysa. Mianhi siya para sa mga makasasa. Maoginay ti man eh. O kinsa may waysa nato, good. Bisag mga pari do na saysa. Mao nga ayaw gyud kauwaw kay parehas sa tangtanan. Ang importante lang nga willing tang magbag-o. Maora na. Lord, tinuod ba ni? Imo kong gitawag. Imo kong paserbisyuhon nimo. Nalipay gid kay si Padre Sister Estela. Bisan wa ka pa mutando pero dako ang iyang pagsalig nga mutando ka gyud. Nga mo serbisyo ka na sa simbahan. Makapahuway na gyud ko, Lord. Makalingkawas na ko sa lapok nga akong gilunangan. Imo gyud kong dawaton. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo. Kapoy na ginbitaw kaayo, Lord. Kapoy na yun kayo ko sa akong pagpakasa. Pero salamat. Salamat nga imo pa kong gihatagan karon o gigayon. Salamat. Uy, wala lagi magpakita sigurang. Ay da, may rasad, uy.
kay matakdan tas di malas ato niya. Oh, hey! Uy, pa ka to siya? Di ba giubo-ubo naman to siya katong last niyang anhe? Hala, na, natigok na tingali to. Balita! Balita! Oh. Balita! Ha? Namatay na siguro ang Stella? Ha? Wow! Uy! Nakakalang istorya, uy! Yung mga siyang patyon! Ako sa mga imong balita. About niya po ni Stella. Nasakit? Wow! Ay, klaro naman good to. Uy! Inang baba ni mo, no? Oh, Wag yun ka makatagkan! oh, sabi, ay. Oh, sabi ko yung balita bahay niya, oy. Patriling sa kada. Ditsuhan lang, good na. Si Stella, nagserbisyo na siya sa simbahan. Sigurado ka sa imong gibalita, ha? Base na scam rasag ka. Dali! Dali na gud. Akong igagaw mismo nakakita. Ha? Oh, dali. Tura sa Stella. Ay. Bagkong dawa sa simbahan. Pila pa lang gani ko kaadlaw nga nagserbisyo sa simbahan. Gaan naman kayong akong pamati. Murag di kalit ramang kong kagaan. Dili tuod ako ang allowance nga akong madawat, pero igo rasab sa akong mga panginahanglan sa matag adlaw. Kalahi ra gyud di ay kung magpuyo ta sa grasya. Hoy, sister! Stella? Ikaw na? Uy! Kulay ko na itong outfit karon. Idawat ka rin sa simbahan, no? Nibaw pa silang kinsa ka? Bitaw! Di nga ma-shock sila di kay baho nila sa ibang background. Uwa ko'y gitago sa akong pagkatao. Ayaw mo kabalaka. Pero ila kong gidawat nga way kapin kabubuton. Gani, sila mismo ang mibiran ako. Og wa ko magmahay sa akong pagtando. Unya ang datong day, ha? Asa naman ka pagkaon karon? God provides. Wow! English to, ha? Really, ha? Basin ba yan? Masulod ng mga adlaw? I mean, gabi, mukalig-kalag itong nga sa karaan ni mong pwesto kay napasmo ka na. Ya, mauna. Dili na mahitabo. Ug kung magpakita man kong balik dito, dili na para magbaligya sa akong kalag. Kundili, para pagkabig na ninyo. Nga samtang dili pa uwahi ang tanan, samtang mahigayon pa, biya na kamunian ang trabaho Paduol ka mo sa Ginoo. Unaha ang inyong mga kalag. Isalbar kini ninyo samtang pwede pa. Stella? Hala, oy? Oroy. Giwalihan naman nun tani niya tita Choling, oy. Ato na tana. Pasagdi na siya, oy. Dali na. What ako, oy? What ako? Ya, oy. Ginoo, hinaot kasama na ako. Magkatultul sa bunta sila sa dahan paingon kanimo. Hinaot unta. Luwasan, kalusa pa ako. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon. Ginoo, imo akong giluwas. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Ricky Porzuelo Garing. Music, Jeffrey Gabonada. Soundman, Jomel Arizo. Recording editor, Lloyd Gabiana. O gani ang mga artista nga naghatag o kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Stella, Teresa Terol, Lucy, Ingrid Vretodazo, Chuling, Alduen Nacorda. Sa papel ni Ramon, Randy Suson, Nilda, Carol Hikain. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining maong sugilanon, dalit kanato sa RMN Drama.
Dali ah! Kaya na eh! Magtutudlo! Ako trapuhan sa kong bandana ang nagdugo ni mong naong. Ana, nahuman ko na og trapo ang imong naong. Magtutudlo! Milama sa panapton ang imong naong. Ang RMN miduyo sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pamalandong nini mga adlaw sa Semana Santa, ang RMN drama mohatod kaninyo ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Eliaga Espares nga nagulupan Isumbong ni Manoy. Nagukutsilan ako! Kinala ba katago ko? Habit ko nila, Mamsi! Habit ko yun! Ay, napandul ko. Nadagma ko. Patay na ko, ani. Dong! Bangon! Manoy! Ngano ka, naunsa ka? Ilang kong patiyon, Manoy. Niya matragot, kinsa yung patay nimo? Diya sila, Manoy. Kanang duha. Sa kanan sila. Mauna sila yung patay na ko. Tapos ka na! Kaniyot lang, Brad. Mga Brad, unsay atras sa kong manghon ninyo? Tikasan ka na! Naku, ini siyang silo. Naku, kami pildi niya. Tikasan na! Gitikasan mo, giusa mo pagtikas. Hantag mi. Oh. Rugal mi. Siya mi antog. Straight na pukari. Matagantog. Way, patay-patay. Bisang surti ko. O dahil jorting, ha? Nga usa ka panalang pulos man hari. Mao ba, mga Brad? Ikaw, pilay-pildi nimo. Ako, pildi ko sa kalibo. Ikaw. Ako po ba'y? Pildi ko sa kalibo. Sa kalibo, gede. Sige. Para, uli ang tala mo. Okay ra? Okay na. Swerte ka lido. Kay mimiluwas nimo. Ikun sa man nimo, Brad. Ako ning manghol, Brad. Dong Alan. Sorry ara ko tag mayroon. Manoy? So may buhaton ako para maputan ka. Sorry lang, Manoy. Sige ka lang sorry. Manoy. Niya, sige apon kag papadlong. Kung pa kung sa'yo may tubo nimo, mapatay ka itong mga tawana. Gusto lang kong makatabang ni mo, Manoy. Gusto ka makatabang na ako, pinagis pagmanikas. Nakagamit lang ko anong itong sirong nga kwarta kay para makatabang ko ni mo. Ikaw, good, pirmi mo kayo, good. Bisag unsa mo buhaton. Mekaniko ka, unkol. Suroy ka bisag asa. Maligyak kang short, t-shirt. Pag inabuhi lang, no? Kayo lang, kuto sa may mo. Kaya tanan akong gibuhat. Aron matuman ang hangyo sa atong namatay na itong nanay o tatay. Kita naman lang duha. Patay na sila. Pero ang tugon yun ni tatay o nanay na hindi tagyod kapasanan. At imanunti ka. Hanitam ko nila nga mahimo kang pulis sama kang tatay. Manoy, maningkamot ko. Maningkamot? Sige. Labing maayo, pero sama mo na nimo sige magkapapadlong. Pagkandag ka na. Ang itabo nimo. Karoon lang, nikas ka. Antong kasantakan. Sa kapanalang pulos na ihari. Magsige ka na. Mapatyan ka. Hindi na sila kapatay na kumanoy. Naago ka. Tanawar ka. To day. Niyang gabi, kuyog ta. Asa ta Manoy? Gidapit ko birthday. Oh? Kanada. Murad nawasan sa kong kagul Manoy. Pakal ta. O sige, kuyog ko Manoy.
Ngasa naman is Alan daw ni. Hindi ada ba ko dapit sa doon sa bahin lang jail. Ngasa na siyang gisugo na kong cake. Oh, yeah. Akong cellphone. May text. Oh, Dong Alan. On my way na ko muna eh. Ay, salamat ako. Hey! Wala kita nila, host. Oy! Hello! Happy birthday! Thank you. Wow, samot ka gwapa ro no. Ngayon kay kasbuhok og sa imong bubang ngayon kay imong make-up sad. Ay, thank you. Samot man ka in love nimo. Pangkoy gid ay. Pero ay hangtod ron o apagid taon. Hangtod ka sa kuto mga akong pagpaabot, Jelly. Tiwas ako sa akong pag-eskwela ha. O sa kurso ko nimo. Criminology. Wow, criminology. Okay kayo. Ay, salamat ako. Nandiyan na siya. Kinsa na siya? Ako nang manghod. Manoy! Oh, sana? Gado kayo man ka? Tara. Okay, ni. Oh. Okay lang, cake. Okay, salamat kayo. Ato, Jay. Jelly, ako manghod. Si Alan. Dong Alan, Jelly. Siya ang nag-birthday. Nga ba? Gopa, happy birthday. Salamat ba po? Gopa sa da. Dali mo, oy. Suot mo, dali. Akong gift ni mo, cake. Ay, thank you. Dali, suot mo, dali. Sunod mo na ako. Dali. Sige, Jelly, musunod ni. Manoy, kawan ba? Oh, nga naman sad. May problema. Sumbong manoy. Kawan ba? Kaya kining... Basta may problema ka. Ibaw ka, may numdum na yung consulting nanay. At tugon kang nanay, ayaw pasag ni mo manghod. Kinahanglan nga siya magmalipayon. Kasi problema ni mo. Nakaproblema ko, Manoy, sa... Problema? Saman, kita na sa kag-atraso? Atraso. Pero dili kaway, Manoy. Kung dili, atraso sa puso. Mura mo boyrino. Sana, April boy. Puso, ha? Sao, minyo ka? May uyab na di ka? Uyab pa. Kung mag-uyab ka, si problema. Wapo kang tao. Ha? Murag dili problema tingali ang pagpasugot o babae ni mo. Ganun lang, pag-greet ni mo kang Jelly, ingon ka, happy birthday gwapa. Sa ito niya, salamat gwapo, di ba? Diha nang laay, Manoy. Mauna yung problema, diha. Sige, sumbong Manoy. Ano sa'yo problema? Kuan, kanang, Manoy, problema ko tungod kay na LFS ko. Yamat ragod. Unsay LFS? Kuan, love at first sight ko ni Jelly. Unsa? Ladies and gentlemen, one of the Eden Roses, Mr. Pangleting Lazar. Manoy, imo na. Sige. Diyan sa nagkaroon nga. Diyan ka, okay. Jelly, karoon ka. Apil pa ko sa Eden Roses. Kanunong yun siya sa kong matamis nga. I love you, Jelly. Happy birthday, Jelly. Thank you. Love you. Thank you. Okay. Ngayon kay kayo. Thank you. Ay, naot ko dagan pag nagatuikan. More birthdays, ha? More birthdays. Thank you. Next, may I call on Mr. Aladdin Laza? Jelly, ayan ako nang manghod. Okay. Cute siya, no? Manoy. Manoy. Okay dong. Ikaw na. Happy birthday. Thank you. Manoy. Anak sa kanya, ha? Ano naman? Paminaw sa witness ka. Witness? Witness sa unsa? Witness ka nga, moingon ko ni Jelly nga. Unsay imong ingon ni Jelly? I love you, Jelly. Ha? Si aw man imong manghod. Uy, pangkoy. Dili ni pasigaw ako. Serious ko, Jelly. Biyaan ta sa mo, ha? Buang. Murag nasidukan ko nga naminaw ni Alan. Yes, Manoy! Dong, ngano ka? May sumbong ko nimo. Sige. Sa problema na sa sumbong. Unsa man na? Manoy, may eskwela na ko, Manoy. Criminology akong kuhaon. Good.
Fugod. Sige dong, sige dong. Malipay silang nanay o tatay na. Yes, Manoy. Dasi ko, Manoy. Tungod kay magkauyab na mi. Siya ang akong inspirasyon. Kinsa? Lipay ko, Manoy. Basahan ko niyo. Tanawa, basahan ni. Basahan, Manoy. Iyan ang gipim na ko, ha? Unsay basahon ako? Kani ba basahan ni? Ang gipim ni Jelly na ko. Asa-asa. Nang Manoy, ayan ang reply na ko. Yes, Alan. Na love at first sight pag kunin mo. Yes. Mao ba dong? Congrats dong. Yes! Sakit sa dak. Pero okay lang. Tungod kaya nga akong manghod. Nanahimo na akong karibal. Malakaam ko sa kumay, Jelly. Kung sa man ang kalipay niya, kailangan malipas ako. Tumanon ko ang panungkod ni nanay. Panggaon ako ang akong manghod. Karon, lipay siya. Magtinarong na kuno siya siyang pag-iskwila. Manoy? Dong, sa'yo problema? Problema ko, Manoy. Ang kuno pa dayon ko. Kinsay mo gusto? Sumbong ni Manoy dong. Niyas Manoy ni mo. Tiwasay yung pag-eskwela, ha? Kay malipay siya sa nanay o tatay. Nga matuman ako, ang ilang ipanugon rin ako, ha? Manoy, salamat. Salamat, Manoy. Wa ko ilaing subungan sa kong problema. Ikaw ra yun, Manoy. Ang kinsay sa aning subungan ni mo. Ako lang hangyo kini mo. Tiwasa ang imong pag-eskwela. Pero, kung ano dong, larga tingali ko. Ha? Larga? Asa di ka, Manoy? Ngitag kayuhan dong para makatabang ko pagkain mo. Basig, mahibaw na niya kakasa ko. Okay? Pero, Manoy, kuwan ba? Ano man? Ha? Ano palayo man ka? Kinsa man sumbungan ako. Simple na dong. Karoon panahon na din na problema. Magkasulti ta, magkakita ta, pinagis messenger. Cellphone, di ba? Kalit kayo mong palayo na ako, Manoy. Kini akong tinguha dong para sa itong kayuhan. Labaw na yun kanimo. Pinangka kong mangot. Si Pangkoy. Guilty ko. Sorry, Pangkoy. Hello. Hello. Yes. Nanawag ka. Wangyo ko. Palihog. Dasiga lang yun ako manghod nga makaumas pag-eskwela, ha ba? Labas sa tanan. Panggaang nga kumanghod. Congrats niyo doon. Pangkoy, sorry. Okay na, no problem. Okay na yun. Lipay na ko para sa akong manghod o kanimo. Bye-bye. Nakonsensya ko. Sorry, Pangkoy. Pero si Alan ang mahal ko. Don't worry. Dasigo na ko si Alan nga makahuman sa pag-eskwela. Nga naman ka. Worried ang imo dako ay. Kuwan kining hindi makatambong si Manoy sa akong graduation. Hala, mao pa? Nagpadara siya kwarta para makasilibrate ko. Mao pa? Ay, may nanawag ni mo. Si Manoy, nawag sa messenger. Hello, Manoy! Video. Congrats, Dong. Manoy, thank you kayo. Diyan si Jelly, Manoy. Hello, Pangkoy. Congrats inyo duha. Thank you. Buang-buang sining mata na ko na. Kapayason biya ni mo. Tungo mang luha ko.
Una, ang luha ni Skalipay. Kagraduated daw ang manghon na ko. Kaduha, tunto, luha sa diskahibos. Nga si Jelly, tuwa mahigugmas sa akong manghon. Pero okay lang. Okay lang. Asa malipay ang akong manghon. Akong suportahan. Dungalan, moabot rang adlaw. Magkakuros ang atong daan. Ikaw laka, ako'y bayad sa atong selebrasyon uban sa imong parents. Ayaw, uy. Ayaw, ikipadadaan ko Manoy. Tagahan ko niyong budget. Ang tanan akong kalampusan, si Manoy ang sagot. Sa tanan akong kabuang, si Manoy gyapon ang sagot. Nagpanalipod ako. Pinanggagiday kang manay mo, no? Yes. O usa sa timaan ana nga pinangga kaniya, mao nga. Maungaon sa ha? Wa mo sulti si manay nimo nga. Ang unang nanguyab nako, siya. Unsa? Oo, man siya masulti na ko, anak. Siya ang unang nanguyab nako, pero di ako mapunta nimo. Mao ba? Kung mao nakasakong Manoy. O siya masulti na ko. Anis pa, wa gyud. Kung mao na, basin, ako ang hinungdan nga nagpalayos Manoy. Sa day naibaw siya nga, kita na. Sorry sa da nga, karon ako ni sulti nimo ini. Oo, okay lang. Ito ay, usa sa mga bisita ni Daddy na ako ron, mao ang mayor, ug makatabang kini nato nga makasud sa kwerpo sa kapulisan. Minum lang ta. Niuli ka unta. Ano makatambong sa graduation si mong manghod? Okay ra ko, Jennifer. Lipay na kay ko. Nakauman siya. At last, mission accomplished. Tumanan ako ang panugon nilang nanay o tatay. Pangkoy. Hmm? Pero, mag-amping ka ha. May nag-PM na ako. Nag-PM ni mo? Nga naman. Tunog ng pangan nga. Scorpion. Salamat. Alan? Oh, Jel? May mission ta. May report. Ang usa sa most wanted nga makadispose og 2 kilos per week. Oh, kinsa? Scorpion. Nagka-enkwentro. Kung mauni ang katapusan, hangtod sa katapusan kong paginawa. Suklan mo. Kilip pa! Men! Secure the area! Yes, sir! Libutin ang area! Yes, sir! Okay! Diga siya! Yes, sir! Get inside. I will protect you. Yes, sir! Move! Yes, sir! Kinip! Ito, nakasunod na si Dinglaso sa bahay. Jerry! Yes, sir! On the other side ka. Move! I will protect you. Yes, sir! Kinip! Scorpio! Huwag ka na ikakiyasan pa! Dilimutan ka na na mo! Naiiyon ko. Gawas! Kung ipataasin mo kamot, surrender na lang! Si Tutungalan. Grabihan. Kripal sa kuma. Nagkakuros na natong dahan. Surrender na, Scorpio! Gawas na, Scorpio! Ugawas na ko! Gawas! Salamat. Kaya magawas ka siya. Ariyan ako! Oh, nakasangkasi siya. Nagduko. Ipataas ang imong kamot! Kini! Ngunit sa karbas! Kini pa! Nagbut siya! Pulitol ko yung arbas! 45 ang yung arbas, og! Ang yung arbas. Uway magasin? Uway bala? Alan! Naigo ko siya! Action!
Lisod siyang bunot siya pistola, 45. Pero, huwag magasin. Ayaw magkumpiyansa. Basig buhi pa siya. Scorpio! Sumbong. Di ba na ito? Usay Manoy! Congrats. No! Manoy, bunot pa kasi mga armas! Ang panuway balangan naman! Para madali ang iyong promotion. Dawat ka award. Hindi ko makain mo pagpatay sa pinangga ko, bang. Tuhod kay maitugong nanay. Pagkaon ka. Sa bisan, unsang problema, ako ang musulman. No! Sapungan ko yung samas, Manoy! Alon mo nung pagkakas ang dugo! Sapungan ko kini, Manoy! Manoy! Love you, dong. Manoy, bangkoy! Manoy! Huwag din mga higala natapos ang sugilanon nga naguluan. Isubong ni Maray. Sugilanon nga sinuwat pagubos sa direksyon ni Francis Iliaca Espares. Atong musical director, Randy Nakulataya. Ang atong audio editor, Ariel Mangkao. Sound effects, Alvin Nakota. Inapilan ni Musulod. Sa papel ni Alan Goliath Nakota. Sa papel ni Pangkoy, Zeus Franco Espares. Jennifer Datominyusa. Atong hipis sa kapulisan, Ochi Umpukrakasa. Uban kang Inday Pampina. Kining tanan dalit kaninyo sa RMN Drama. Sige, pangaon pa ka mo. Kaming mga persiyo ug mga magtutudlo sa balaod nag-amping way butang nga hugaw nga musud sa among baba. Apan tanawa og unsay gihimo sa imong mga tinunan. Midiretso nagkaon nga wa manghunaw sa ilang kamot. Supak sa maayong pamatasan ang ilang gihimo. Kamong mga parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod, labihan ka istrikto sa musulod sa inyong baba. Apan sultihan ko kamo, dili ang musulod sa baba ang makahugaw sa tao. Ang makahugaw, mao ang ngilad nga mga pulong nga mugawas sa inyong baba. Kay nagagikan ka na sa hugaw ninyo nga kasing-kasing. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Production Center mudalit na usab kaninyo nining tinuyo nga sugilanon agig pagbalaan sa Semana Santa. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Sugilanon ng naguluhan, duha ka persona. Mateo 6:19 ngadto sa 21. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, dinuway taya og anay nga makakutkot niini, ug way mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi,
Atua usab dito ang inyong kasing-kasing. Robert, nganong imo man dayong gitangtang sa trabaho si Lando? May batiin taon kog tumang kaluoy niya. Sobra na sad ka ka-istrikto sa imong mga saupoy. Ayaw sa pagpalabis kataas sa imong garbo. Ayaw kong hilabti, Marta. Ako kining prinsipyo. Ako kining desisyon. Pero asawa ko nimo. Wa na balanday ko'y tingog din Asawa lang tika. Bana ko nimo. O ako ang haligis pa ni May. Ako ang duma sa asyenda. Kining asyenda man kao. Busa ako ang nasayod kung unsay angay buhaton. Busa ayaw kong hilabti. Pero dunay pamilya nga gipakaon ang tao. Dili ka ba maluoy? Wa ka ba'y kasing-kasing? Gusto na, Marta! Ha! Akong tingog ang matuman ug dili imo. Robert! Maayong buntag kaninyong tanan. Ako ang mianhi karon din hininyo kay na busy si Robert. Og oportunidad ko na kini nga makigsulti ninyo. Kauban ko ang akong mga anak. May buntag sir, buntag. Una sa tanan, magpasalamat ko ninyong tanan sa inyong kakugi. Nindot kayo ang atong ani karon sa mga tubo. O kana tungod din yung mga saop din sa asyenda mangkaw. Kunwa mo, dili usab mo kita ang atong farm sa tubo. Utang ka na namo kaninyong tanan. Tinood ka nang gisulti ni Mama. Salamat kayo ninyo. Og tuhod ana, dunay may balita si mama ninyong tanan. Gusto kong pahalipayan kamo sa inyong kakugi o kinasing-kasing nga serbisyo. Malipayon kaayo mi nga maayo ang atong ani sa tubuhan. O gusto ko nga malipay sad mo. Muhatag og bonus ninyong tanan. Hagig pasalamat. Daghang salamat, Ma'am Marta. O kaninyo, Sir Maru o Ma'am Romar. Pagkabuutan yun ninyo. Salamat kay tao ninyo. Pagkabuutan yun ninyo. Kami sa balita nga among nadawat ka. Oo, Diyos, salamat. Lahi yun kayo si Ma'am Marta o Sir Robert siya. Buutan yun kayo si Ma'am Marta. Hasta ang iyang mga anak. Tinuod. Doon ay malo mga kasing-kasing, Marta, sasama na itong mga pobre. Pero si Sir Robert, grabe, kabatog, kasing-kasing. Diyan, kaluoy, basta pobre kayo, mapahit, tason kayo. Ay, laliman kang di ka lang makatungag usak adlaw, tang-tang, hindi ka trabaho. Di yun ko ganyahan anang Sir Robert. Hilay kayong batasan. Madaog-daogon kayo sa mga pobre. Murag kita man siguro tanong dili ganyahan niya, di ba? Maog yun. Dili yun may ganyahan anang Sir Robert. Murag sa nung dili mamatay. Mapanghitas on kaayo. Dili mo tabang siya nagkinahanglan, uy. Umudonon man gani. Kinahanglan na akay ikulatiran nga yuta o bisan unsya. Sumagod, kanang mga yuta nga iyang naangkon karon. Yuta kanya nga pinirindas mga tao. O di gani malukad sa pizza nga iyang gitagan. O di nagyod na mo hatag og lugway. Matihon dayon na. Aron maiya na dayon ang yuta. Gamay ra baya kayo og dawat sa prenda. Agap ni kayo ni bahandi ni Agap o bahandi, agap. Wa ko masayod kon maayo ba kining buntaga alang kaninyo. Ang akong pag-anhi karon. Gusto na kong ipahibaw ninyong tanan nga kung unsa may gisaad ninyo ni Martha, dili katumatuman. Wa kamay bonus nga madawat sama sa iyang giingon. Ipahibaw ta mo aron di mo mulaom. Wa siya katungod nga budesisyon ug sama niya to nga way pagtugot nako. Nagkasabot ba mong tanan?
Si Robert, Marta. Wa pa man lagi mo tambong sa lamisa. Nilakaw man to. Wa pa mauli, tita. Mao ba? Sa ato pa. Manihapon na lang ta nga wa siya. Tita. Dili na lang nato siya paabuton. Bahala siya. Wa ko'y labot niya. Ako nang tawgon si Maro og Rumal. Kadiyat ha, kay tubagon ko una kining nanawag. Ako na lang tawag nila, tita. Hello? Yes? Unsa? Pasiluag yung ko, ma'am. Uwa ko magdahom nga mao kini may tabo ni Sir Robert. Niya naman yun eh. Naitabo naman yun eh. Sultin lang ko ni Mustinood, ma'am. Naanda naman ko na ako nga ihatod siya sa apartment kaya gipapuyan sa babay. Niya, mubiya na ko. Manawag na siya o mapakuha na. Nibong naman lang ko kay ang babae naman ang nanawag na ako. Naghilak og hadlok. Kay mauna di ay. Giatagis kasing-kasing si Robert samtang nagsaw sila sa lawas ng kalipay. Mauto nga, nanawag din ko nimo. Kuyawan ko, ma'am. Sa may buhaton na to ini, ma'am. Ay, Ginoo ko. Nakumatos man kini si Robert. Og matod pa sa doktor. Wa pa'y kasiguruhan nga maulian siya. Giobserbahan pa siya. Dili mahimong masayod ni Ine si Marta. Dako kaayo kinikauwawan ang gibuhat ni Robert. Sigurado ko nga dili kini madawat ni Marta. Kukoy. Ma'am. Ato kining itago. Kitarang duha ang sayod ni Ine, ha? Sabuto na ko ang doktor. Nga isikreto kining nahitabo ni Robert. Ato siyang itago dinhi, samtang wa pa ko masayod sa angay na kumuhaton. Unya. Mangita man yun na si Ma'am Marta o ang iyang mga anak, Ma'am Edita. Unsaon mo na? Ay, ambot lang, Kukoy. Basta. Ako na'y bahala. Mao ka na, Marta. Pasultihan lang kuno ka ni Robert nga nilarga una siya. Doon na siya'y kasusyo sa negosyo nga iyang giubanan. Wa na lang kuno siya magpahibaw nimo. Kay nasayod man siya nga doon na kay kalagot niya. Mao ba, tita? Okay ra, tita. Bahala siya. Wa gyud mi pahibawan niya. Ako siyang tawagan. Romar, iha. Nanugon sa di si Papa ninyo. Nga, dili lang siya magpadistorbo og tawag una, ha? Hinaot nga makasabot ka mo. Okay, good. Di gyud masabot ang batasang Papa, oy. Layo kay siya na mo. Ay, dili na gyud kini mahimo. Nahibong na ang mga bata. Nganong hangtod karon wa pa mauli si Robert. Si Marta. Nasayod kong ingon ana lang siya, nga mura lagwa. Pero sayod ko, nahibong nasadna siya. Ginoo ko, usaon man ninako. Dili pa magyud ko makaako sa pagsulti sa tinuod nga nahitabo ni Robert. Mabaniog unya hinuon kini sa katawan. Nadakong kauhawan. Husto. Nahibaw na ko sa angay na kubuhaton. Di ba inyo makong gitago usod sa dugay panahon? Pero nganong karon inyo makong kwaon? Oo, Roland. Gitago ka na mo. Ugwa na mo pahibaw ang inyong amahan nga managkaluha ka mo si Robert. Tungod kini sa hangyo sa inyong inahan. Diyang nanganak siya. Dili siya gusto nga isulti sa inyong amahan nga kaluha ang iyang gianak. Hasta nagani ang doktor amo gisabot. Tungod kay kuhaon mo sa inyong amahan. Og aron dunay anak nga mahibilin si Rose. Wa kaniya ipatugan sa inyong amahan. Gipatuo na mo
nga usaray anak nila ni Rose. Og mao kana si Robert. Kami lang ang bugtong nasayod ni Ini. Nitabang ko sa imong inahan, kay naluoy ko niya. Pasayod mo ko na, tita. Ipasabot mo ko ni mama sa wa pa siya mamatay. Kung mao ka na, nasabtan ra nimo ang sitwasyon. Nasayod ko nga buutan ka. Lahi ka sa imong kaluha nga si Robert. Susama lang kamo og bayhon, ingon man ang imong tingog, apan man naglahi ang inyong batasan. Karon ako nausab ang naginanglan sa imong tabang, Roland. Dako kaayo kag ikatabang karon sa akong problema. Oh. Unsaon ta man kapagtabang, tita? Ingon ini ang imong buhaton. Paminaw. Pa, thanks kay nauli na ka. Paamin ako. Oh. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Paamin ako pa. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Hain man si mama ninyo? Tuwa sa kwarto, tita. Pwedeng mulingkod? Ha? Ay, naunsa ka man, Robert. Nawa lang ka og pila ka adlaw. Mananghid pa man ka nga mulingkod. Joker naman ka. Oo. Mas mayo man ang mangumidyata panagsa. Katawa panagsa aron, positive vibes lang. Di mayo ng permanentang masuko, di ba? Kuya Maro, naunsa nas papa? Bitaw, mangumidya na. Mukatawa na. Nya, ngano nga man sa Madrid sa kwarto nila? Nilingkod ba noon na diha? Di ba mo dirit sa mga gina-assess kwarto nila ni mama? Tagoy mang nag-ilis. Unsa ko'y nahitabuan niya? Nawaog pila ka adlaw niya pagbalik ingon ana na. Unsa may nakaon ka aning tawhana? Ang iyang ginubo gibutang sa laundry basket. Okay. Dili man na sa ingon ana. Iitsara man na niya diha sa sahog. O baka bisag asa lang ibutang. Niya, nitago nga nag-ilis sa iyang pagkatog. Nga no? Muhigda na ko. Ha? Higda lang. Salamat. Good night. Nag-good night? Unsa iyang nakaon? Kanusa ta mo adto sa farm? Ugma. Tingsweldo sa mga saop. Og maghatag og bagong pahibaw nila kundo naman. Unsay mga problema o concern karon dito sa farm? Labi na sa mga saop. Unsa to? Concern o problema sa mga saop? Naaday ka nang huna-hunaa para nila? Ha? Ngano wa man? Di pa wa man kay pakialam sa mga saop? Wa ka may pakialam sa mga pobre? Wa kay kaluoy nila? Ha? Suldehi ko unsay problema o concern sa mga tao. Sigurado gid ka? Maayong adlaw kaniyong tanan. Maayong adlaw kaninyo. Maayong adlaw, si Robert. Marta, may adlaw. Niya kami, kauban ang akong buutan ug maanyag nga asawa, si Martha. Sabi na hitabuan niya. Nasayod ko sa inyong mga problema o concerns. Kay gisultihan ko sa akong asawa. Karong adlaw akong ihatag ang bonus nga gisaad kaninyo sa akong asawa. Tinuod ka? Di ba maumni ang imong gisulti nako? Atong ihatag nila karong adlaw? Hey!
Salamat, Sir Robert! Marta, salamat kayo ninyo! Salamat kayo! Daghan kayong salamat! Abi na mo og dili na yun di mahitabo, Sir Robert. Kaya atong pag-anhin ninyo, i-anunsyo naman ka nga dili nimo ihatag unya. Nahugno yun mi atong higayuna. Pero karon nabuhi na pagbalik among dugo, sir. Ma'am, daghan kayong salamat. Mauna. Kalipay nako nga nakita ko kamong nalipay karong adlaw. O katong namrinda na mo sa ilang yuta og ingon man bay og yuta og mga kabaw, baka, ingon man kabayo. Ako na kining iuli kaninyo. O kung kinsa katong natangtangan sa og trabaho, sultihi sila nga pwede na silang makabalik sa trabaho sugod karong adlaw, ha? Robert, tinuod ba kining tanan ako nabalik karon? Salamat, Oh, naon sa ming asawa ko eh. Oh, tinuod ni. Ngano, di ka mo to? Sige. Ibang hatag na kanang bonus nga imong gisaan nila. Oh, sige. Dali na mo, linya mo. Dali na mo. Karong, ha? Pagiging mo, karong. Akin ang papahat. Mga kauban, wa mo kabantay ni Sir Robert. Dako kayo siyang kausaban, no? Ida parehas una nga isok. Tinood. Bilang na suko. Tinood. Kita suot kay manunod eh. Karong buot pero kay Amaon yun. Kalitan bitaw ko. Anya gihatag ang bonus nato, di ba? Hasta ang mga giprenda, giuli. O ang mga natangtang sa trabaho, gipabalik, di ba? Unsa ka to si Sir Robert, no? Talatsaon. Unsa kahin nakaon ato? Basin og gikonsaran sa Espiritu Santo. Huna, na. Niya matod niya pa. Ilang bro kay nakiksan na parang atong kaon. Tinatawa na. Si Marta, primero higayon na. Nakakita ko minipahiyom og ingon atros Marta nga. Bitaw yan. Ay, mayon ta magdayon nang ingon atong batasan. Maog yun. Tinood yun na. Roland, nganong imo ang kinigibuhat? Naibong mga tao, ang mga saop sa kausaban nga imong gipakita. Dili ingon ni anak si Robert ngadto nila. Hasta na ang iyang asawa ug mga anak, nahibong na sila. Ita, di gina ko mapugnan nga mugawas gina akong natural nga ako. Pasaylo ako. Kaya ang tinuod nga batasan sa tao. Bisan magpakaroon ingnon ka pa. Mahimo lang kini sa daklit nga panahon. Apan ang matuod nga kinaiya sa tao. Mugawas ug mo patigbabaw gid ni. Oo, nahibaw kong naibong silang tanan. Apan nakita nako sa samang higayon ang kalipay nga ilang gibati. Ang pahiyom ug pasalamat nga gikan sa kahilagman sa ilang kasing-kasing. Dili ka pahiran og sapit nita. Nindot kayong pamation nga nagkahatag ka kalipay sa tao nga way bugti nga paaboton. Roland. Sunod semana moadto mi sa farm. Ting-ani na sa tubo. Moadto mi og makig-uban sa mga saop nga mangani. Dadaanan mo sila makaon og makigdungan mi nila sa pagpanghaon. Undang sa mo diha, aron mga onsa. Manong Iloy? Di apay sudan o. Kuha mo na eh. Manasita. Gusto may mo gusto. Pili mo na idagan sudan, no? Ayaw mo gawaw, ha? Pili Manasita. Napay na nga pagkaon. Kuha na mo. Salamat. Kuha mo. Sir Robert, salamat kasi. Busog yung kaan nila. Hello? Mau ba? Pare Adri. Lagi. Pare karon dayon. Lagi ko sa bahan. Sige. Sige ba? Kaon pa mo. Ilong lagi ko kaon rin.
Kita mayaw sa kanya nagwesa. Kita man kanang sagakay ba? Nanaog. Kita man. Ano? Oh, Kinsa man na? Tita Edith? Kinsa na? Unsay? Oh. La, parehasog na o. Unsay buoti pasabot ini, Tita Edith? Parehasog na o. Kinsa man na o. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako. Siya si Robert. Ang matuod nga Robert. Unsa, paminaw mo. Suginlan ko kamo sa tanan. Kinuo ko. Unsa kining itabua? Pasaylo ako ninyo. Sa akong mga sila. Sa akong mga pagkuwang. Sa akong pagkamahitason. Sa akong kakog. Kaninyong tanan ng mga saop. Pasaylo ako ninyo. Ayaw nilang balik din eh. Si Roy. Ikaw ba si Robert? Ayaw nilang balik din. Ano naman si Roland? Sige, amo na uyunan. Oh, ganahan mo yan niya. Dili siya hakong sama nimo. Dili pa pares nimo. Manggihatagon. Labi nas mga sama na mong kabus nga way bukti nga gipaapon. Mutabang siya way pagduha-duha. Dili sama nimo nga ang bahandi mo'y gipagkadyos. Ay, lapalabilo. Doon naman sa'y katungod sa si Roland din kay igsuon man di ay mo. Kaluha man di ay mo. Mas makaluluoy gani na siya kay gidawan sa iyang katungod sud sa dugay katuigan. O ikaw ang nagpahimos nga hakog sa bahandi. Tinuod. Nagkaamkon ako. Pasaylo ako ninyo. Oh, magpalayo ko. Di na ko magpakita ninyo. Giangkon ko ang dakong kasaypanan. O gidawat ang silod alang nako. Nga ayran ko ninyong tanan. Ingon man sa akong pamilya. Magpalayo ko. Naman si Roland. Nga akong igsuon. May muhulip na ko. Mahalunong pangkaon mo niya. Ayaw ko nagbuhat Brad Robert. Igo na nga nakaamgo kasi mo kasaypanan. Sayop di ako? Malipayon ang Ginoo niya na. Nga samtang buhi pa kita, aduna pa kita higayon nga mag-usab. Sayop? Ug mubalik kita kaniya. Ay, sayop dito. Hinumduman nato sa kanunay, Brad Robert. Ayaw pagtigom og mga bahandi alang sa imong kaugalingon, dinhi si Yuta. Kay tayan lamang kini og kutkuton sa anay, o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinunog mga bahandi alang sa imong kaugalingon, didto sa langit, diin way taya og anay nga mukutkot dinhi. Ug way mga kawatan nga mga kawat dinhi. Kay hain gani ang inyong bahandi at usab didto ang imong kasing-kasing. Brad, ayaw pagbiya og ipadayon ang pagdumaha sa hasyenda man tao. Kay imo kini og dili ako. Ihimo lang ang instrumento sa Ginoo aron makamata ka sa kamatuoran. Nga anaa siya nga mao'y matuod nga naghari og matuod nga bahandi. Pagbuhat sa mga butang nga ubos sa kabubuton sa Dios. Pasaylo ako, Diyos ko. Pasaylo ako. And you're slow to anger.
Og din hinatapos kining sugilanon nga naguluhan. Duha ka persona. Sugilanon nga sinuwato ubos direksyon ni Ingrid Misay Vertudaso, spinner Ariel Mancao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman Jumel Arizo. O gani ang mga naghatog kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Martha, Carol Marie Hikain, Edetha, Cecil Daniusos Cabrera, Robert O. Roland, Jeffrey Gabonada, Maro, June Pujanes, Romar, Monica Di Gracia Sasidon. Sa nga na lang sa RMN Production Center, kini inyo higalas kanginan June Karakapuhanes magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ang buhing Diyos, mag-auban ka nato sa kanunoy.